Maigsuni ata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam na nagingon, non potis isi diatornum cui non subis viritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan ng bulungtad kung waas kamaturan ni pasukan. Sa Sirak 34 versikulo 8, nagingon nga ang labing hataas sa tanang kamaturan mo pong sa Diyos. Ang labing malikon nga kinaadman nagikan sa baba sa Diyos. Tuwiana kita mo hangop may gugmas pagdawat sa pulong sa Diyos. Kay kini usab ka likon nga sukaranan og tanos nga daan nga muhatod kanato sa kinabuhi nga katapusan. Maigsoon nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa Cebu Catholic Television Network. Nga gihaguan o gi panalanginan sa Ginoo, gihaguan ni Dudong Lemchua o mabot ang atong mga pasundayag ng atos laing nasod sa kalibutan diya sa USA, Canada o sa Asia, daghang mga dapit nga hiabtan sa atong tulumanon o sa Cebu Catholic Television Network. Salamat sa Ginoo, pinagin ni Brad Dudong Lemchua o niya. Salamat sa ta sa atong mga kadakuan simbahan. Ito ni Pope Francis, yung kanunay pagtukaw, pagampo para sa kalinaw sa kalibutan. Salamat sa atong arsobispo sa Subbu, yung Excellencia Jose Serafia Palma, ngayang gipakatap ang daghang mga proyekto alang sa kaugdahan sa atong kalag o gusab sa kayuhan sa makatawhan sa lawas na o katilingbanon ng paagin. Niyagi abagan sa siya sa atong arsobispo. Yes, obispo, lili o pang arsobispo si Bishop, Auxiliary Bishop Rubin Labajo, kabuutan o ligdong kayo, talisay nun. Salamat ha. Sa mga obispo nga abag sa atong arsobispo, sila si Bishop Antonio Ranyula, nga usap konsultan sa atong arsobispo, si Midifield Villunes Bishop namasayan sa St. Joseph's Rhine o si Bishop Emilio Bataclan na mapobsanon kayo bisag retire na kanunay gyapon nga masugo sa pagpadayag si Ebanghelyo sa kaluwasan o si mga pare isparokya mga pare nagduma sa seminaryo nga nag-agak nga madamag agad sa pagsanong nila sa bukasyon pagkapare niya sa mga pare sa monasteryo. O mga laiko, labi na sa atong bantugan nga lumas o kining Commission on the Laity nga gipanguluhan ni Sterfi Barino nga naghatag sa rugdaghang pagpukaw, pagkabana sa mga laiko aron mo salmot sa hiniusang tinguha sa pagduyog sa tumung para sa pagpanluwas makalang sinod nga simple mensayo na to iniusang paagi. O niya, salamatan niya gihapon niya itong tulumanon atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya, di ito maglangan, niya man atong mga kaubanan, niya si Brad Rudy Rekasa na monitig pakli sa Biblia o makakita na yung makapasugamak sa atong alimpatakan ang mga nagsumpaki sa Biblia. O na nga, ito niyong paminawan kay tinuod ba nga nagsumpaki sa Biblia. Yan niya sa si John Porca, usas mga series sa
Catholic faith lain-lain mga dapit. Atong unahon si Brad John Porca. Dagang salamat Brad Chuck, mayong hapon sa tanan nya. Congratulations sa imong pagka papal awarding sa tulo ka buo ka kung nailhan jud kay daghan mang award sila si Terpe Barino nga bago pang imong giskutan ug si Brad Ali Agustina. No mayong hapon sad sa parokya si Joseph Paris Mabulo, si pangulohan ni Padre Ibini Tao, sila si Brad Nulingo, si Monsignor Alcasarin, ug labi na sa diya sa upon. Kita na po ta unga puhon kay liwas na ang pista, wala na istapod, tapos na. So kita ta diya, labi na sa atong kura paruko diya sa Marigondon, si Brad George Alfonso, ug sa kaubanan to la Brad Mio, si Brad Kuni Amit, ug sa tanan. Ako mangutan na Brad Chok, nga akong nasugatan nga nag-ingon nga daw si Labne kuno ang katungdanan sa Dios nining pagtawag kuno its katedra nga kining lingkuranan sa Papa mas labaw menon pag-ila sa lingkuranan ni Kristo kay diya sa Hebrewanon 1 bersikulo 8 ang Dios mismo mingon man nga ang imong trono Dios unya kanang its katedra nga lingkuranan sa Papa di ba usa man ang pagbundot sa katungdanan sa Dios nining gihimos Katoliko nga gipangaluhan na ng inyong Papa? Unsa may ito ika explicar ni Brad Chuck? Una, unsa may kahulugan sa ex cathedra. Kanang duha ka pong ex cathedra, that is, they are Latin words, ex from cathedra chair. Sa ito pa ang sabutan na from the chair, kunang Santo Papa, o doon ay mga abagsan ng mga kardinal, mo pronunciar, mo padayag, o dugma, kining dugma usa ka pagtulunan nga kanunay gibase sa balaang kasulatan nga ato gyung pagadawaton ug atong pagbansayon kanang duha ka kahimtang sa dugma nganlan og faith and morals. Ang faith mao na mga tuluhuan nga atong dawaton regarding faith or doctrines, niya ang moral mahitungod sa behavior or life according to the will of God, that is the commandments of God. Muna ang dugma niya. Ipadayag na sa Santo Papa sa tibuok kalibutang mga sakop niya sa Katoliko, maglingkod siya ng maong lingkuranan ni San Pedro. Muna nga lang, ex from cathedra or the chair. So, muna ang usaka lingkuranan nga sa rakong pagpaubos ni San Pedro, gitugyan na ni Kristo ang iyang silbi katungdanan, paghatag ng Yahweh. Pedro, ihatag ko kanimo mga Yahweh sa langit. Unsay mong aprubahan sa yuta, aprubahan sa langit. Unsay mong gidili sa yuta, gidili sa langit. Na nasa sa Mateo Luhan 16, tudling 19. So that chair carries the authority of Christ and given to St. Peter. So kanang maong ex-cathedra, gahum na ni Kristo, gipial nga ito ni San Pedro in the symbol of the keys of the kingdom and also of the chair, that is authority nga paminahon yun. Mo nang rare kay nang likuran, mong likuranan kay mo nang pagtugyan ni Kristo sa iyang pagkapangulo ni San Pedro. Nga sa San Juan 21:17, mingon si Jesus, Simon Pedro, nahigugma ba ikaw kanako? Ginoo na higugma ko kanimo. Pasipsiba nga ako mga karnero. Simon Pedro, na higugma ba ikaw kanako? Nahibaw ka ginoo na higugma ko kanimo. Pasipsiba nga akong karnero. Simon Pedro, na higugma ba ikaw kanako? O ginoo, pakana nga akong mga nating karnero. So kanang pasipsiba o pakana, that is a tremendous kind of duty, responsibility bestowed by Christ upon Peter. Nga siya gay muduma, siya responsibly. Kaya di ba si Kristo, unsa ni kahuyang spirito sa sinugdan. Pero mo nang iyang giyaging isok na, do you love me, Peter? Katuog yun. Kung sabot nga, it is love, really. That is, God is love. And if you have love, you are so happy to do your duty upon the surrounding challenges and risk and temptation. And that very Peter with Christ's power
can survive and can overcome them. Muna isa ni Kristo, sagdilang Pedro kay iyan po taka. Pagkun may balik ka na sa akong pagampo lang kanimo, liguna ang imo mga igsuon. Muna mabasa na to sa Ebanghelyo, nagyasyo ni San Lucas, nga si Pedro gitagan yung special nga katungdanan. Nga maong katungdanan, mauna siyang iyawi o kadina sa panaghiusa sa tibuok kalibutan Katoliko. Without the leadership, without the Pope, daghan kayo nga muwalsa o makigbisog pagguba sa simbahan. But with that power coming from Christ, the church survives and can overcome not by herself, but by Christ, the head of the church. And the church is the body of Christ. Muna ito, ikatubak sa may putana ni dili ni pag-agaw sa gahong sa Ginoo. It is from God given to Peter. Muna nga dili ni panglabni, pangilog ni San Pedro. Gikan gina ni Kristo yang gihatang ipial ni San Pedro. Maya niya mas si Brad Rudy Rekas sa atong paminaw. Brad Rudy. Salamat, Brad Sok. Kung may hapon sa tanan atong naglantaw ng atong tulumanon, katinawan sa pagtuo, labi na gyudya sa barangay Basak Pardo. Nila ni Tayok Slimbaga, Rune Chua, ug ni Roberto Bakuli. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karun, Brasok, aritas kasulatan, Brasok, din sa Panultihon 15:19. When good people pray, the Lord listen, but He ignore those who are evil. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa taong matarong, apan dili niya tagdon ang mga dautan. Panultihon 15:19, klaro kayo nga dili tagdon sa Dios ang mga dautan, pero patalinghugan sa Ginoo ang pagkaampo sa taong matarong. Dini sa Mateo 6:8, sa maayong balita, Biblia na kanayon, do not be like them. Your Father already know what you need before you ask Him. Sabi ni saya pa sa Mateo 6:8, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Unsa day Mateo 6:8, ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Sa Hebreanon 12:6 nagkanayon ang kasulatan, disiplinahon sa Diyos ang tanan nga iyang gihigugma. Kastigohon sa Diyos ang tanan nga iyang giilang anak. Do Hebreanon 12:6, klaro kayo nga kastigohon sa Diyos ang tanan niyang anak nga iyang giila. Akong pangutana ani Bradso, nganong kastigohon man sa Diyos ang iyang anak og disiplina og iya pagyung disiplinahon? Palihog ko nung kagpatinawan ni Bradso. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayong putana o pagpadayag ni mga balaang tudling sa kasulatan. Kining panultihon 15:18 sa imong ibasa, na ang Diyos mamati sa pag-ampo sa taong matarong. Pero dili sa maminaw sa pag-ampo sa mga dautan. Muna nga, klaro yun nga, we can resort to saints. Kay ni susaman ini na sa Hope 5:1. Kaningon ang Ginoo, sa diha mag-ampo mo, makadungog ko kaninyo, for dili ko mohatag sa inyong ipangayo, danghup o gusas mga santos. Niya gihatag sa kinong example na sa Hope 42:8, nga doon ito kay gala si Hope, si Ilipas, Bildad o Supar, nga mahugaw kinabuhi, kanunay nagbugal-bugal sa Ginoo, niya nangayo sa Ginoo. Niya na yun ang Ginoo, kanang inyong ipangayo, Ilipas, Bildad o Supar. Kung kamu'y mangayo, di kumuhatag. At tuwa si Job, siya mo'y mughalad og sakripisyo ninyo, og siya'y akong paminawang. Muna sa diyang nihalad si Job, buutan matarong mapopsanon kayo, nanawat ni Ilipas Bildad og Supar ang ilang ipangayo sa Ginoo through the intercessory influence of the saints. Muna nga, nasuhat na sa Biblia, sakto ta nga, Katoliko kay muharong tatubangas sa Ginoo, inumduman na ito nga dili tatakos kay doon na magkita'y defectos itong pagkatao. Pero doon na sa tayo grasya na makahunong tapagpagkasa. Uno, Juan 3:9.
So makay mo sa pagbag-o sa itong kinabuhi na di natin makasa, matod pa sa walang kasulatan. So ang giskutan ni mo nga mga pinangga sa Ginoo, kastigo niya. Kay ang punishment, trials, sufferings are somewhat weapons that the saint or the holy ones, beloved by God, always praying and praising, asking the help of God. Kaya gayahay ko kahit na brother Rudy, narototanan, bahandi, gahum, kanugana, nuguban pa, malimot na tagampo sa Ginoo, pero swaira ka na ipanahon nga, lisod yung kahit ha, lisod pag itag pagkaon nga, mabusog ta, na dilibusog, bisag timo-timo na lang mga kita, sige kita pangilyo po sa Ginoo, brother Rudy. Mana with that, dia sa Jacobo Santiago 1:2, Nego Santiago, mga igsuon ko, isipon ninyong ingon nga bugos nga kalipay kung mahulog kamo sa mga nagkalalain nga mga pagsulay kung mga pagtintal. Hibawaan nga ang pagsuway sa inyong pagtuo nagabunga o pagpailop o pasagding ang pagpailop. Kung mahingpit siyang buhat, mahingpit kamo o masangkap sa walay makulang kaninyo. Muning ingon ni Santiago nga maglipay mo kung mabot ang mga pagsuway. Kay ang Ginoo mo sangkap sa ninyo siyang grasya, himay mo mong mananaog, kunya nining mong pagsuway, magabunga o pagpailog. Ang mga pagantos sa mga santos, isukod sa Ginoo, kagwanta ba kaming tawana? So, with the grace of the Lord, makagwanta niya mamunga niya yung kaluwasan. So, muna nga, ang mga pinanggas Ginoo, may buong tanga gilatos sa mga kalisdanan. Santa Teresa de Avila, santa kayo niya, nag-mission siya, naghangkain lugar nga yang natuan, sakay sa kabayo, kay may mga sakyanan kayo para sa mga motorsiklo. Nisuki man ang kabayo. Di lang kayo nasuki, nadatugan pag yun ay tiil sa tiil sa kabayo. Manang na piang siya, nalapas siya sa mat. Niingon siya sa Ginoo, Ginoo nga nung nitugot man ka. Nga wak man ko magyabag-yabag din rin, nagsuroy man ko pagpangluwas o kalak. Niingon, Ginoo, you know, Teresa, this is the way how I treat my loved ones. Di ba ka, Teresa, mo niya kong pagtagad, pagamuma sa mga gihugman ako. Niingon, Santa Teresa, mo dahi, Ginoo nga, juter kag amigo, juter kag higala, ingnon ba din ni muna ini. So, the message is nga, the more trials, suffering that we come across, the greater the grace God shall provide us. So, trust in Him, and you will overcome all trials. Okay? Ang higugmas Ginoo, dili man niya pasagdan. Muna itong tubag si Mumay Pungutana, brother. Balik ta ni John Purka. Dahil salamat, Brachok, sa maong kay gayunan. Akong pangutana, Brachok, nga, naputong nasugatan kining Mateo 3:13 nga to 16 nga kining bunyag si Kristo may panag-ignan sakto na, pero ang mga Katoliko gibunyagan lang ang mga bata kay kuno pagpapas sa tanang kasalanan. Ngano man papaso man sala sa kasalanan sa mga bata, nga pa man sila sa brachok nga gawas pa niya na kung napapas ang sala, ngano naghimo pa man kumpisalan ang binunyagan nga mukumpisal po po human naman sila bunyagi nga napapas ang mga tunsala. Unsa may itong katinawan ng mga pangatarungang ligwat ng kayo, Brachok? Ang itong Ginoo gibunyagan tino ni San Juan Bautista's Panayigon nga 30 na adult na si Kristo. Niya kung itong basahon sa San Juan 3:15 nga si Kristo model sa ito pa panikingnan. Question nga naman nga bata man yung bunyagan nga si Kristo as panigingnan, dako naman. Muna yung pangutana. Ang tubag mao nga katong bunyag ni San Juan Bautista nga gidawat ni Kristo, dili man to pareha og efekto sa bunyag nga gitudlo ni Kristo. Kaya matod pa ni San Juan Bautista, ako nagabunyag sa tubig. Si Kristo magabunyag sa Espiritu Santo kalayo. Ako tubig pagpangandam. Marang dunay dakong kalainan ang bunyag ni Juan Bautista o kang Kristo. O kang Kristo iyang ipahibaw diya sa
San Juan 3:5 nga mingon si Jesus nga gawas ang tao matao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya kasuod sa langit. Ya kanang pagpakatao pinagi sa tubig, matod pa ni San Pedro, 1 Pedro 3:21, ang tubig nagkahulugan sa bautismo o bunyag. So gawas nga ang tao mo bunyagan, di kasuod sa langit. Ug matao sa espiritu, yun siya ng pagkatao sa espiritu, di renewal of the nature as a child, son or daughter of man, and baptism makes us the son or daughter of God. Nausab ang atong atong kahimtang nga kita gianak og tao sa atong inahan tao, amahan tao, anak tas tao. Pero sa bunyag mahimot ang anak sa Dios. So mo na nga iapil ang bunyag sa bata kay nasuwat sa balang kasulatan bisan sa bagong tugo na sa 1 Corinto 14. Ang inyong mga kabataan, dunay kahugawan. So kanang kahugawan gisgutan niya, mo na ang gisgutan ni David 51:6. Ngayon si Hari David, dito pa ko sa taguangkan sa akong inahan. Dito pa ko sa sabakan sa akong inahan. Gipanamkon ako sa sala. Ug dunay ako sa sala. Sa to pa dunay ang bata, dunay sala, pero wa pa man niya buhata. So dili naging anlag actual sin, nganlan nato nag-original sin. Nga ang kahimtang sa grasya nga gisulob sa Dios, nga danog niba nakuha. So iuli na si Ginoo ang maong santos nga grasya diya sakramento sa bunyan. Si nagsultian na si San Pablo, Galacia 3:27. Nga pinagi sa bunyag, masuluban ka mo sa kahimtang ni Kristo diya kaninyo. Manang ang batang wapay bunyag, wa pa niya madawat ang kahimtang sa presensya ni Kristo, that is sanctifying grace. Muna bunyagan ang bata, aron katong grasya nga nawa, mayuli ka niya. O mahatagan siya bagong ina na to, nga, son or daughter of God. Diya pinagay sa bunyag. O niya sa World History by Arthur O'Brien, basa na to sa page 143. Nga even in the earliest times of the church, baptism of infant was already practiced. Nga sabi siya, pabisan sa kasinugdanan sa Kristyanidad, ang pagbunyag sa gagmay nga bata, gibansay na na. And one of the defenders of the baptism of infant was Saint Augustine. He argued and he presented many facts from the Bible regarding the baptism. When baptism includes infant. Asa mabasa? Nasa buhat 2:28-29. Nayo San Pedro, pag hinulsol ka mo, nga dagko, pag hinulsol ka mo, huwag magpabunyag aron makadawat mo sa pasaylo sa sala o sa gasa sa Espiritu Santo. Huwag mo hunong San Pedro niya. Ang sumpay, kining sa ara, saan sa bunyag, di lang alang kaninyo, kunili alang sa mga kabataan. Kabataan sa Griego, teknois, nga kung natong basahon ang meaning sa teknion, singular, infant or suckling baby. Sa ito pa, apil ang bata. Pabuhot na sige, oh, busan hindi takasupak, ana. Sa earliest days of the church, given siya na ang baptism of infant. Muna itong tupag sa may pangutan na sa itong higala sa Brad Rudy niya, Brad. Brad Rudy. Pangutan na din ni Brad John Purka. Doon na pa kayo pangutan na Brad Rudy. Okay. Salamat, Brad Sok. O usbon ko. May hapon sa tanan yun atong listeners o televiewers, labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Cebu City, nila ni Erwin Gukong, Edie Ramos, o ni Genesis and Veronica Racasa. Karon Batsok, aritas balang kasulatan Batsok, din sa 1 Juan, tudling 2, versikulo 2. Christ Himself is the means by which our sins are forgiven. And not our sins only, but also the sins of everyone. Si Kristo mao ang halad aron mapasaylo ang atong asala, ug dili lang kay ang ato ra, kundili ang asala usab sa tanang tao. Sa Kaalam 1:14, God created everything so that it might continue to exist, and everything He created is wholesome good. Gibuhat sa Dios ang tanan aron mapadayon kini, ug ang tanang butang ayang gibuhat maayo.
sa Mateo 10:34 sa mayong balita Biblia na kanayon si Jesus Cristo. Miingon si Jesus, ayaw kamu pagunahuna. Namianhi ako aron pagdala kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw akong gidala, kundili espada. Mateo 10:34. Ang akong pangutana ani Brother mao ni, unsa may buot ipasabot ani Brother nga dili kalinaw ang gidala ni Jesus Cristo, espada may ang gidala. Unsa may buot pasabot ni espada Brother? Ang buot ipasabot si espada Brother datong mabasa sa Hebreos 4:12. Ngayon si San Pablo ang pung sa Diyos mait pa si espada ang duway suwag. Nga sa Ephesians 6:17, sakmitan ninyo ang inyong hinagiban sa pagigaway sa dili ninyo makita. Nga maong espada, nga maong pulong sa Diyos. So, ang kahulugan nilang espada ang kisigutan, dili na espada nga ikapatay na to sa mga tao. Really, Word of God, gahong sino. O nga, ato nang basahon ng pung sa Ginoo kay usa man ka gahong. Yeah, sa Salmo 120, ningon ang Diyos, kung akong ipada ang akong mga pulong diha kaninyo, ayuhon ko ang inyong yuta. Buot sabot kung doon ay mga kalisod sa pagtanom, mga matay, mga tanom, matagaan sa Ginoo panalangin ang mga tao, mga mag-uma. Kung sila nidawat sa mga pulong sa Diyos, ug ayuhon sa Diyos ang atong mga balatian o mga sakit, pinagi siyang pulong. Maranga, the power of the Word of God is healing not only the body but also the soul spirit by accepting and be renewed by the Word of God. Sa itong pagdawat o pagbag-o sa itong kinabuhi, pinagi sa pulong sa Diyos. Salmo 120, versikulo 20. Maranga, may tungod si mong pangutana, Brother, nga ngayon doon ay espada, yanong nianhis siya dili sa kalinaw kung dili sa pagbahin-bahin, kay sa 1 Pedro 3:8, ipahayag, no, excuse me, 1 Juan, Kapitulo 3, versikulo 8, walay lain tuyo pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, kung dili ang pagguba o pagbuntog sa mga laang ni Satanas kaniya sa kalibutan. Muna pag-anhi ni Kristo, away yun yung gusto, gubat yun, pero dili gubat nga literal o physical, kung dili pagbuntog sa kadautan. Ang iyang espada, mo sa nga itong espada gitudlo niya, the Word of God. Nga ang pong si Ginoo nagingon sa 4:6 sa Zacarias, dili sa armas, dili sa kusog sa akong Espiritu Santo. Muna gamito na ito. Dili armas, dili kusog, kunili Holy Spirit. So, yung tantas panahon, salamat kayo. Doon na pa yung musunod na itong mga pangutana o ka mga kining nungdanon, pero ato sa nantao ng pinungdanon kayong pinungdong karoon na yun. Mga isun, balik ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ya, atong mga greeting sad sa itong mga kaigsunan nga naglantaw sa itong tulumanon. Nga munastanan ng kaduhang yugto ato sa social concern kung ato mga katilimbanong pagkabana. Sa Talisay City, Cebu, malipayon kayo ang mga tao, kadaghan malipayon yun. Tungod sa dakong serbisyo publiko nga gihimo ni Mayor Samsam Gulyas sa iyang pagduma sa katawhan. Ang iyang aksyon agad doon siya sa kaprograma nga gisikit sa DSWD kung doon ay mga kaigsunan na ito nga naigo sa katalagman mga grabe nga sakit niya girisitahan sa doktor niya way kapalit na ang aksyon agad mo palit sa mga tambal nga gikinanglan sa sakapasinti kung naiagom ta sa sakit nga sulod nun sa lawas internal disease matuta o laboratory test. Ya, ang mayor mo bayad sa resulta. Ya, madana ni mong resulta, makasood na ka sa Talisay District Hospital or South Medical Center of Cebu. Among dako kayong hospital, 6 stories ang District Hospital na sa San Isidro, Talisay. Ya, kantong mga pasyente nga ma-admit o ay bayad ang doktor o ay bayad ang medisina. O, gihatag sa mayor ang mga serbisyo nga
ngadto gyud sa larangan og nataran sa mga barangay daniya mga medical o dental care dunay mga doktor nga mo konsulta mga tao mo dapat ay tambal mga dunay diferensya sa gum sa atong ngipon maibot pangipon gusto ni paibot kato mga dunay mga panag-away sud sa barangay wa mahusay dunay mga abogado sa nga mo reconcile nila aw dili magkadako ng ilang kaso ya kato mga wa pa ma vaccine o gopay booster 1 and 2 kuyog sa nini kato mga kaisunan na to nga hap-hap na butan aw dunay mga free reading glasses way bayad patupi way bayad daghan kay mga serbisyong ihatag sa mayor nga mabati gyud sa mga tao unsa ka himsog ug ka malagaron ang maong proyekto para gyud sa mga kabus mo na nga ato ning isigutan ya do na ay prinsipyo ni Mayor Samsam ang teamwork busa ang iya sang kapikas si Ria Gulyas nga mo ay kongresuman sa First District do na siya mga proyekto gikas sa nasod sa kauluhan mga butsan sa unom ka lungsod og ang iyang kauban ya Vice Mayor Honorable Choi Francis Asnar ligdong buutan nga mapobsanon sa tapang gets mayor o ang mga kutsyali sila si Honorable Digol Golias, Honorable Maning Capriana, Honorable Rudy Capigas, ako ni pag-umangkot, si Honorable Lister Daan, Honorable Tony Rocky Bass, Honorable Lito Bacaltos, Honorable Gil Estauro, Honorable Ferdi Rabaya, Honorable Ilanan, Ophelia Ilanan. Ex-officio councilor sila si Inday Josefina Kunsyal o Magdi de la Torre. Ang makanunayon nga pagtambayayong ay mo resulta sa katawahan ng kalibay. Para pasalamat ang mga talisaynon, salamat sa ko kay talisaynon mo ko sa mga buhat sa atong mayor. Ya, balik ko na to. Salamat sa atong arsobispo sa Sugbo. Nagtukod siya o balay nga kapuy-an sa mga pare nga retirado na, bardado na, masakiton, yamumang ilang pagkaon, yamumang mga tambal, ginan na nila. Kada adlaw. So, sa kinika, dalaygon kayong proyekto tungod kay nga itong mga pare kanito, sa mamauli silang pamilya, ya kabusin taon ng uban, unang adlisod, pero doon na na'y house for the aged, mga senior citizens, doon na siya uban mga masakiton gi amuma sa atong arsobispo sa Subo yang excellencia Jose Serafia Palma. Kaya niya man ang atong mga kauban sa niya si Brad George Storyfield sa ka Catholic Faith Defender nga mapusanong nga maminaw sa mga argumento or komentaryo sa atong mga kaigsunan nga non-Catholics yang tubagon sa bugnaw nga pagi. Yasan si Carlo Badinas usas mga serious Catholic Charismatic Youth Groups nga muantugin sa mga lugar kano na yung mga batanon. Niya sa rupan nato, Carlo J. Barinas. Unahon na to si Carlo J. Barinas. Dagang salamat, Ratsok. Umayong hapon kanon, Ratsok, o sa atong mga suki nga tigtanaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya, Ratsok, sa dili pa kumunta na, Ratsok. Greetings na ko ni Brad Michael Cabunilas o Mario Agbo sa taga Cordoba o labi na gayon sa among kura paroko si Father Mike Katama. Maayong hapon kanatong tanan. Ang akong pangutana so, mahitungod nining usa sa ato ang mubina sa ato ang mahal na Birhen Maria so, o biha usab sa litanya sa mahal na Birhen Maria si Maria Bradso gitawag siya o bituon sa kabuntagon o morning star. Dini Bradsook sa maong litanya, gani ko magrosaryo kita, muingon kita nga, bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Unya Bradsook, kung basahon na to ang Biblia Bradsook, lahi man ang gipailailas Biblia Bradsook, ang bituon sa kabuntagon, mauman si Jesus, nag-ingon diri Bradsook. Ako si Jesus, nagsugo sa akong manlunda, aron sa pagpamatuod kaninyo ni ining mga butanga, alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot o kaliwat ni David, ang masiga nga bituon sa kabuntagon. Dini Bradsook sa Biblia, gipaila Bradsook,
nga si Hesus mao ang bituon sa kabuntagon. Nganong kitang mga Katoliko, Bradsok, gihimo naman hinuon nato og Maria. Si Maria naman hinuon mao ang bituon sa kabuntagon. Kay sa Biblia, Bradsok, dili man si Maria kundili si Hesus man ang bituon sa kabuntagon. Unsa may atong tubag nato niini, Bradsok? Kung basahon nato ang libro sa Awit ni Solomon, The Song of Solomon, The Song of Songs, kita nato nga diya sa Kapitulo 6, gipahayag ang pagdaig o pag-ila ining sa kababae nga magpasiuna sa kahayag niya magmarsa ingon sa mangulo sa kasundaluhan. Nato na ibasahon ang Awit ni Solomon. Gingon nga, o ikaw labing maanyag sa mga kababayenan, hain ba padung ang imong hinigugma aron kami mangita kaniya. Niya, ipahayag din hi, nga manyag man o hiligugmaon ang mga anak nga babae, siya man ang pinili kanila, niya itong magauna kaniya, magatawag kaniyang bulahan o grayna nga nagpadayag. Kinsa kinisiya nga naglantaw man sa kabuntagon, matahum ingon sa buwan, matinaw ingon sa adlaw, makalilisang ingon sa kapanon sa kasundaluhan nga inubanan sa bandila. Kaya morning gisgutan sa siya nga usa ka bituon sa kabuntagon. Now, ang pagkabituon sa kabuntagon ni Santa Maria mao ang iyang pagka-instrumentality, iyang pagka-kahimanan nga mugiya sa katawhan aron nga ang katawhan makatultol sa tulo ka birtud nga iyang naangkon: the virtue of humility, the virtue of obedience, and virtue of sacrifice. Birtud sa kaputli ni Santa Maria, kamapabsano ni Maria, o kamasinugtano ni Maria. So, sama siya sa kanang bituon nga mudanag sa mga mananagat panahon sa dagkong nga di na makita ang bituon. So, kinalang sidlak yun siya. So, muna ang pagsidlak ni Maria, isip instrumento sa two kabirtud, ang iyang humility, purity, and obedience. Ya muna ay atong lantaon sa mga kabirin. Saman San Pablo sa 1 Corinto 11:1, sunda ko ninyo kaya sa inyong pagsunod ka na ako, di mo masaag kaya nagsunod man ko ni Kristo. Ya, kining naas pinadayag nga gitawag si Kristo the morning star, but sa but ang tinubdan sa kahayag sa tanang kahayag. Asa na yung mabasa sa Biblia na sa Salmo 60, versikulo 19. Nga si, ang Diyos usa ka kahayag gaway pagkapaong. Kaniya sa Juan 8:12, mingon gyud si Kristo siya gyud nga ni pagsulti, I am the light. Ug kamo nga magsunod kana ako, dili mo masaag kay ako kahayag. Ug ako mao ang mga uban kaninyo sa panahon sa inyong kangit-ngit na ako ninyo kanunay. So meaning the absolute morning star refers to Jesus Christ. Ang morning star as human model muna Santa Maria, ang iyang pagkamapapsanon, iyang kaputli, iyang kamatinumanon, kanag yun to, gikinanla na to, ang pagkamapapsanon, pagkaputli, o pagkamasinugtanon. With that, we can find perfect way to heaven. So muna si Maria, instrumento niya ng mga virtudes, in relative way siya gitawag o morning star. Muna ang tubag sa pangutana niya, arita ni George Soritel. Dang salamat, Bradsok. Maying hapon kanimo niya, maying hapon ka na kong tanan. Ilabi na sa itong mga televiewers nga kanunay nga nagsunod niya itong programa ang katinawan sa pagtuog Katoliko. O sa mga online viewers nga nagsunod po mayong paglantaw ka na itong tanan. Niya, kong greetings dias Kalituban, Talipon, Bohol, ang itong mga eksoon nga mga liminister na kanunay nga nagsunod. Sila si Brad Angelito Coino o si Brad Renil Ibardo,
nga aktibo kayo sa mga batan-on, siya ay nangu dito sa mga batan-on dito sa Kalituban, Talipon, Bohol. Basok nga akong bangutan na regarding ani sa mga baptist baso, kiniliging ilang panudlo baso nga pagtuo niya dayon luwas, dayon mo resulta o buhat. So ang ilaha baso, sukuhi sa atua, kaya nga atua, pagtuo plus buhat equals kaluwasan, salvation. Pero ang ilaha baso, tuo niya dayon, naluwas sila, because pagtuo niya dayon mo resulta dayon buhat. Kunya doon na sila yung mga basihanan basok sa ilang panudlo, dili ta makaingon nga ila-ila ra ni, kundi doon na po sila yung biblical basis basok. Nga gani ang ilang gabiton basok kanang episode 8. Nga klaro ba kinada basok nagingoman nga naluwas ka mo pinaagis pagtuo tungod sa grasya, dili kini inyong buhat, buhat kini sa Diyos. So naluwas ka mo pinaagis pagtuo, so sadyang mutuo basok luwas yun. Kanya gani, giklaro braso nga kini pagtuo makaluwas gini kay sa John 3:16 klaro magina diha nga ningon dito nga gihugma sa Dios ang kalibutan, ipadala niya ang bugtong anak aron ang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. So matud pa nila braso, simple man kayo ang kaluwasan, dili na man kinahanglan nga maghago pata. Klaro magina ang Biblia man, mutuo ka lang ni Jesus Christ, imong dawaton siya nga siya mo'y nagluwas ka na to, pinagis ang dugo, luwas na ta, niya naanas Biblia, ang mutuo ha, dili malaglag, makabaton hinoon o kinabuhin na yun. Pinagis sa pagtuo, naluwas ka mo. So luwas yun. Niya matod pa nila nga, mubuhat sila kay ang ganang buhat, resulta man na, mabitaw ko no nila, matod pa nila nga, prahana mo nga, di nyo mukakita, ato yung misugalan, ato yung misbongan, so nga mo, anari yun, basa-basa yung Biblia, mag-Bible study sa, ilahang akoan kay nibuhat sila nga kay nagpasabot nga sila naluwas gyud. Di gyud pura kuros katoliko nga wa gyud maluwas kay magsiing balik-balik sa buhangan sugalan antakan. So sila klaro kayo nga sila luwas gyud tungod sa ilang binuhatan nga makita nga matud pa nila pruweba na nga sila naluwas gyud kay biblical man nga pinagis pagtuo naluwas. So ang ako ani baso kung pangutan na kung dili ni tinuod baso ang ilang panudlo nga diyang mutuo ka muluwas, subot ba itong sabton basok nga sayop din ang giingon sa Biblia basok si Kristo rabay namulong John 3:16 nga ang mutuo maluwas makabaton sa kinabuhing dayon. So tuor wa man isgot ito buhat nya ang episode 2 pud ningon po dito nga pinagis pagtuo na luwas ka mo. So pagtuo mo yapon, so naa mo gyud mabasa basok nga kung sayop nila basok siya ro wa sila kabasa sa Santiago. Siguro kung nga nakabasa gyud sila unya nganong wa man sila mudawat sama sa ato ang panudlo baso. Kung sayo pa ning ilang nganong wala man sila nga naghibaw ko nga sila nagbasa-basa sila nang Santiago, pero nganong lahi man gyud ang ilaha kay sa ato baso ni padayon mo gyud sila sa ilang pagtulunan nga sadang mutuo luwas ya dayon mo resulta buhat. Paliha ko pagpatinaw ani baso. Salamat. Pamahayag o baruganan sa itong mga iksoon nga tuo, luwas ka na. Ngayon na pag ang mabuhat, sariang nituo ka kay. But by the way, the point is faith alone. Pagtuo ragyod kay natuo ka, luwas ka. Iwahin ng buhat. Dilim na factually right in view of the fact nga sa Santiago 2:19, nag-ingon si Santiago ka. Ang iyawa nagatuog nagkurug pagani. So pero iyawa pagaluwas without good work. So wa na makinanglan ang buhat. Kay mo ba ilang prinsipyo nga fede sola, faith alone. Mo na nga dili na siya integral statements Biblia. Bisan basahon nimo nang ilang gikutlo sa episode 2:8-9 nga naluwas kamo pinagis pagtuo tungod sa grasya, dili sa inyong binuhatan. So dihan nila ipamungkat nga pag nagtuo ka mo nga maluwas, naluwas mo tungod sa grasya, dili kanyo inyong binuhatan. Ang tinuray ang gipasabot o gipamungkatan ni San Pablo mo ang grasya. Kaya sa Epeso 1:7 ngayon si San Pablo nga giluwas o gitubos ka mo pinagi sa dugo ni Kristo, niya niabot ka na itong grasya by redemptive act of Christ shedding His blood, then comes the grace of God that can save us. So, kanang pagtuo, sayag yung kinaiya sa tinuod nga pagtuo, makaluwas na
kung ang integral meaning of faith kay naas Biblia sa Santiago 2:13-14. Makaluwas ba sa tao ang pagtuo lamang? Dili gayon. Kung dili pagtuo, ubanan sa buhat, aron ka maluwas. Yagi, sumpayan pag ni Santiago, nga doon ay duha kamatang sa pagtuo. Ang pagtuo mo ay buhat patay. Dili makaluwas. Pero ang pagtuo ng inubanan sa buhat, mauning makaluwas. Ang ila kay pagtuo sa dili ubanan sa buhat, luwas ka na. That is fallacy. And that includes, that very principle includes Satan to be saved. Kay si ang yawa mo tuuman, purong pagani, pero dili tuuman. Muna nga si Jesus nagingon sa Juan 14:12, ang nagatuo ka na ko, magatuman sa kong mga sugo. San Juan 14:15, ang naigugma ka na ko, magtuman sa kong mga sugo. Uno Juan 2:3-4, nagingon San Juan, kantong nagatuo, pero walay buhat, dili maluwas, o bakakon siya. So then, balik na to. Naila tuo ka, luwas na ka. Oh, so di, mahimo na kay yun Ginoo nga ang pagtuong may buhat patay. So I think ang ilang pagsabot sa pagtuo is only sola fides, faith alone, even without good work. So dili na maong itudlo si Ginoo sa malas Biblia. Ya, niya si Dennis Barquez at umabinawan. Dengan salamat, Bersok, o mahayong hapon kanimo o sa tanan nga nagsunod ng atong programa at tinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings sa Kobradsok ni Brad Edwin Paragoso og siyang pamilya, labi na gyud ni Kapitan Jerome Cabrieles diya sa Barangay Tungkop, Minglanilla. Bradsok, ari ko sa akong pangutan na Bradsok, mahitungod ining Illuminati. Matod pa Bradsok sa mga laing relihiyon, ang atong simbahan duna daw simbolo nga Illuminati. Kay mismo Bradsok ang atong Santo Papa mitawag ni Kristo nga Lucifer. Matod pa sa mga laing reliyon, na kining Lucifer, daotan o mao kini si Satanas. Ang akong pangutan na Bersok, unsa may kahulugan ining Illuminati o Lucifer? Kay matod pa sa mga laing sikta, daotan man ang meaning sa Lucifer kay mao man ni ang Satanas o ang yawa. Palihok og patin-awa ni Bersok. Kining Illuminati o saka organisasyon nga nagtudlo sa mga pagtulunan nga mayon nato ni simang na sa gitudlo sa balaang kasulatan o gitudlo sa simbahan. O may accuse sila nga ang Santo Papa siyang prayer na kisgot o Lucifer. Wala sila, tingali, wala sila ka-study of Jute, bisag Latin nila. Kanang Lucifer comes from the word Latin, lux, meaning light, Lucifere. So maghisgot ang Papa Lucifer, that refers to God who is the light. Asa na mabasa? Nasa Isaiah Kapitulo 60 Versikulo 19. Ang Diyos maong kahayag. Dios is Lux. So kung doon ay mga sentence sa Latin nga maghisgot ang Lucifer, that refers to the light which is God. Lux, light. Dili kay Lucifer. Kaya ka ng Lucifer, iyan ang so sa kaanghel nga gipili sa Diyos nga mangu sa mga anghelis nga puno sa kaalam, puno sa kahayag. Muna, gingan lang niya, Lucifer. Pero muna na-transform o angel of darkness, ang anghelis kangit-kit, nga muna si Satanas. So that really non-sequitur sa filosofiya pa, it does not follow. Nga kung makabasa ka, padungog ka nga, nagmalitok sa ito papa ng Lucifer, yawa na na. It comes from lux. The word lux is meaning light. God is light. Na sa Isaiah 60, versikulo 19. Muna nga, damnon kod non intelligon. Nga na sa 1 Pedro 2:12, ingon San Pedro, damnon kod non intelligon. Doon ay nagka mga tao nga, dali rang mong pasipala, mamong-among, suwa nila masabti. That is one of the examples nga, wa nila masabti, musulti sila niyana. So, forgivable, mapasaylo na nato sila. Yan niya si Brad Alexander Tanggapan. Salamat, Brad Suks, magsoon, akong pamilya, mga Tanggapan pamilya, mga Rivera pamilya, diha sa Abukus Gapan pamilya, diha sa Maburo, salamat, may lantaw aning programa. Arita sa tema, Brad Suks, mahitungod sa iyang inahan, gitawag babayi. Diha sa kanaan lugar about 10 kilometers from Nazareth, about 10 kilometers
Holy Land mentioned dito sa Bible for the first miracle Jesus Christ who turned wine water wine. Og mabasa sa kini sa history o labi na sa atong balaan sa Juan 2:4 gidapit usab si Jesus sa mga tinunan sa nahutdan na silag bino ang inahan miingon kaniya wala nay sila bino. Nganong tawag si Jesus man under the woman what have I to do with thee, mine hours not yet come. Jesus bitubag babay unsa may labot nato ni anak, wala pa maabot ang akong panahon. Og sa Juan 19:26-27 sa pagkita ni Jesus sa iyang inahan og sa tinunan gimahal og nagbarog dito, miingon siya sa inahan, babay, tanawa ang imong anak. Sa 27 og miingon siya sa tinunan, tanawa ang imong inahan. Sukad ni atong gidala sa tinunan si Maria. Akong pangutana, Bersok, sa laing mga pundok, sige magpasaway, nanaway, matur pa nila nga si Jesus, iyang anak, nagtawag magbabay. O ubanan sa unsa may labot nato ni anak. Klaro kayo, Bersok, kinikuno ubay batasan si Jesus, mismo tawag hino og babay, unsa may pasabot taga, igong kahulugan ni Bersok. Ang punga babae nga gilitok ni Kristo primero katos kasal skana nga diyang mi litok si Mahal ka Birhen wa na sila bino ang mga tao, mga bisita na hitag bino nga ningon si Jesus, babae unsay ako imo dinapit ratas kasal ugwa pa mabot ng akong panahon sa tunada ni Kristo siya sinultihan ng glayan maminaw gibalibaran. Pero Mahal nga Birhen na ibaw nga siya balibaran siya anak. Masa gihimo ni Jesus ang milagro. Katong tubig unong katadyaw iyang gihimong bino. So it was not really denial or refusal of Christ that very request of his mother, Mother Mary. Pero atong punto nga nung inganlan ng babae. Kaya nga pong babae, Molière, ang kasagaran sa atong kultura, yung nagbabae na ni Juan, lain nagmining. Kabit na ni Juan. So dili na ika-apply sa atong kultura kay nila ang pong mulier sa Latin man. Kining ang meaning ana talamdon nga babae sama sa ang mga babae sa England nga mapili nga prime minister Lady Thatcher ya sa kining Espanya Senyora. So dako ng ranggo para kanila mamati niya na bisan sa Biblia tumabasa sa Mateo 15:28 nga doon ay isa ka babae nga dako kay pagtuo kay ningon siya Ginoo to ako'y anak ka kinahanglan nga ayuhon ni mo ningon na si Jesus ipawahay tara kay ang mga mumho na bilin para sa mga iro. Ningon mo ito babae, tinuod na maestro, bisa na mga mumhong mataga sa talad sa kining anak among gi daginot. Ngayon ginog, pagkadako si mga pagtuo babae, iyang gi ni-reward ang Ginoo sa great faith. So si Santa Maria, with that great honor, called woman, gusto si Cristo mo trace, but the first time, God the Father said to the devil, ngayon nang ginginoo nga to siya, Satanas, ibutang ko ang away taliwala ka nimo, ug sa babae, sa imong kaliwat o kaliwat sa babae. Wa sila'y kalibutan ang mga nagbasa, o ang yawa sa hibungan nung gisulti ito kay that refers to Mary, the woman. Nga matod pa ni San Juan, there is the side of the woman that will crush the head of Satan. Kinsaning babae, Santa Maria, kinsaning seed, the power that will crush the head of Satan is Kristo. Munang i-remind ni Kristo ang mga tao nga balaanon, sagrado, huwag talamdon kining babayhana na mo si Maria, nga gitawag ni Jesus, woman. Nato, dili na maayong pagtawag anak, pero nila, sagrado ang balaan. Yayabdan, tas panahon, salamat kayo sa pagduyog sa atong tulumanon, tagbo tapuhon,
o kining inyong ubos nga lagad kauban nila ni Rudy Recasa, John Porca, si Carlo Badenas, si George Surifil, niya si Alex Tanggapan o si Dennis Abarquez. Salamat kayo. Tagbuta po ni nga itong talamanon. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Salamat.